Unsa may kalainan sa balot ug itlog? Balot ug itlog. It's either kuan kanang manok or kanang itlog sa kanang itik ang sod. What? Ang balot sir kay sa itik. Muro na bawon sa itik niya ang itlog eh. Gikan sa manok. Ang balot sir kay naay piso niya. Ang itlog kay walay piso. Ang balot kay bibi. Dia ang itlog kay manok. Ang balot sir kay butang suka niya, ang itlog kay mantikaan. Ang balot sir kay lami kaunon kay nay duga ay ni sabaw sir. Ang itlog. Ang itlog kay asinan ra uga kayo matukan guys. Ingon tong uban nga mas lami jud ko nung balot kay basa-basa. Ang itlog. Gahi uga. Taman!